May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Maimo kining tanan, Martin. Dugangan ko ba? Basta musugod kang mamahimo kong asawa si Mayan. Sir... Nahibaw ko. Dili ka mo palipat. Dili ba? Sir, kuhan. Hubog. Ang buod kong ipasabot, nakainom ka. Di ta mag-istorya mahitungod ni Ana. Karon nga, ingon ni Ana ang imong kahintang. Martin. Martin, seryoso ko. Hinaot na dili ko ni mo balibaran. Ha? Mahiubos ko kung mo balibad ka. O kung mahiubos ko, naibaw ka unsa ko kung mahiubos. Sir Servando. Huna-huna ang maayo, Martin. Kamu na unya ang mamahimong pamilya ko. Sir, dili ako ang mudisidir ni Ana. Si May... Oh! Pero may probinsyahan mo siya, dili ba, Martin? Kung ikaw na lang musulti niya, hindi siya mo palipad. Kuan, sir. Kuan, magod. Dili ko gustong unahan ang akong anak. Pero
Di ko musupak kung makagusto siya nimo. Tabangan mo ako? Ha? Oh, ne. Kuhaan eh. Kuhaan eh. Para ni ninyo. Ako ning regalo sa imong pamilya. Kuan, kung may angayan kang hatagan ni ana, sir, kana mao ang gusto mong maangkon. Di ko gustong ako ang mudawat para niya. Sir, nganong gitutukan ko nimo og ingon ni ana. Sir, utang buot lang. Ayaw lang kasuko, sir. Di man ko gusto nga ako ang magbuot kung may tungod na sa kasing-kasing sa akong anak. Kuan, sir, siya manggod ang magpuyo. Nagailag ka na ako, Martin. Di ba? Naibaw kong dili kung gustong o naibaw ka mismo nga dili ko gustong dili matuman ang akong gusto. Pero, sige lang. Ang importante na hibaw ka. Martin, gamit ang imong utok. Daghan ang magdagan sa akong gitanyag kanimo. Sir, kamo lang gud ang pagsabot ni Mayan. Okay ra ko kung unsay mahimong desisyon ni Mayan. Way problema, sir. Shit! Sir Bando! Maayo kay ni aka mo. Day? Nasla si Paolo og sinoy Jess. Iapil sa taong ko. Di abya ko. O day tuod, pasensya na. Dali, Paolo. Day? Ngano? Nay, may problema ba ni? Wa, Day, may gibatik ka? okay ra ko. Mayan, ayaw na yun pag-adto sa bilya, Sir Bando. Pero nga naman, Tay. Di na ko gustong mutunog ka dito. Kung mahimo, adto dayon sa syudad. Pero, Tay, ang mao pa gani pag-abot na ako, pabalik ko lang dayon ko nimo. Di Martin, kung nasuko kang gisugat ko si Mian, o waday may balik, mga ikong paselo. Nagtuo ka nga mao ka na'y problema. Kung dili ka na mo ang problema, unsa man na yun eh. Ganong nahasol ka magmaayo. Nga namang nasuko hangtod nimo si Sir Servando. May plano siya kang Mayan. Tay, unsay bot mo ipasabot? Gusto ka niyang paliton aron masiguro nga maiya ka. Paliton? Unsay pagtuloy kang Mian? Sukad masukad. Karon pa kung makakita sa laing bulok ni Sir Servando. Istoryahin mo ni. Unsay ang sulti? Nabuang siya? Nya nay, daghan gyud ang kwarta nga gihatag nay. Radji, unsa ka ba? Eh, nangutahan na lang ba? Karon mo tuo ka na gyud sa akong giingon nimo Mian. Pero, paliton ko niya? Wa siya mabuang? Kung hinayon pang iyang plano dito sa hotel, maglisod ka na pagbalibad. Uy, pahala na gid noon. Basta, di ko niya. Di ka pa ana. Ikaw na'y tag-iya sa bilya, Sir Bando. Hello, Radji. Patagka ka lagbuka ng baba mo da. Kinahanglan mo palayo ka din eh. Tay, kwartahan si Sir Servando. Bisag ato pa ko sa syudad, sundan ko niya. Oh, husto si Mian. Kinahanglan mo resign ka sa mong trabaho. Uy, di ko, uy. Anong gun ka na akong pwesto?
nahibaw ka gyud nga lisod kay pagpangitag trabaho karon. Unya, ilabay ko lang sila kung kasayon. Ang importante nga makapalayo ka. Tay, kung ako ra ang mapalayo, dili mahimo. Ikaw ang pahimungtan ni Sir Servando. O kung tinuod man ang damgo ni Paulo, nga siya nagputol sa dila ni Ricardo, unsa man ka ang iyang buhaton? Kung mahibaw siyang may palayo ko dinhi, unya ikaw, Husto si Mian, Martin. Kinahanglang magkuyog ka kung magpalayo din si Mian. Lisod na. May mga kabanay kong nahibilin sa Gertrudes. Tingalig sila na sa banggok doon. Makahimo si Sir Servando sa pagkukod. Tingalig mga matay sa kagutom ang akong mga kabanay. Sa irap ang itaanong paagi ang ilang pagkaon. Ang dili sa yun, mao ang ilang kaluwasan. Bitaw, lapi na karon nga init kayo pirmi ang uwan ng Sir Servando. Kay balagong nawad ang pamilya. Na, magmata na sabon niya ang gitaguan niyang serpente. Unsa serpente? Ha? Ay, kanagong evil nga naa sa tao. Pareha sa itong kabangis niya sa miaging adlaw. Di ba? Nakatuog naman sud sa dugay ang panahon. Kay siya na may tag-iya sa Villa Servando. Gusto si Raji, usapa, naglungot-lungot siya og pangita sa Paulo Mariano nga mi-claim nga siya ang tag-iya sa Villa Servando. Mas maayo pang mulutaw na ang tinuod ni tag-iya. Hosto, nganong di ka naman lang mulutaw, Paulo? Aron matapos na kini. Martin, dili ka na madali. Nganong dugayon pa man. Nabalaka ko sa mahimong mahitabo kang Mian. Tay, way mahitabo na ako. Ug dili po tingali mamugo si Sir Servando kung balibaran ko siya. Edukado sa tao. Wa siya magpanuko sa pagputol sa dila ni Cardo. Ug wa siya magpanuko sa pagpatay sa tinuod nga tag-iya sa Villa. Paulo, Malisod pa ang pagmatuod niya ng tanan. Pero kinahanglan ang dugang pag-amping. Sa pagkakaroon ng buhaton mo lang, Martin, maong pagsakay-sakay sa mga gusto ni Sir Servando. Magpatunga ka. Dili ka mo balibad. Pero dili sa mo yun. Si Mian. Ayaw kabalaka kang Mian. Pabantayan ko siya 24 hours. Imonitor ko ang tanang kalihukan ni Mian sa syudad. Wa ka may ikabayad ni mo. Ayaw pag-unahon nagbayad. Ang pagkasulbad sa kamatayon sa mga Mariano. Igo ng bayad. Sobra pagani. Tingbon ko lang unyag paningil kung makuha ni Paulo ang iyang katigayonan. Joke. Tinudon ko na, Kapitan. Kung makuha ko ang tanan kong katigayonan, sobra pa sa bayad nga gihatag ko. O kung dili man, paninguhaan kong makabayad mo. Basta, timan-an ginan ako. Raji, ikaw ba? Nga bang musagbat ka mangyod sa mga ingon ini? Papa, saboy. Muram lang yapon kong bata. Ganun makaistorya ka man og dinagko nilang Mian o Paulo. Parehas naman mig edad. Barkada ko mi. Di man nasab ko nimo padakon. Mo tingaling wa ka motubo. Mao. Dako naman na untang taos, Papa. Ambot. Nganong, wag yun ko magparehas nga katas-aw eh. sagdi lang good. Mas cute man sab ka. Na ha? Si Mia na dyan nagsulti na ha, Paulo? Cute ko. Way bakli ay ha? Garas ka, ha? Pasensya na lang ni Martin. Nangatawa kami taliwas, problema. Tay, ayaw lang ko kaguol. Likayan ko si Sir Servando. Dili na kumutunob sa Villa Servando. O aron mo kalma ka na, mubali na kog puyo dito sa syudad. Sige. Pangitaan taga kapuyan. Adto ka lang hinuon puyo sa bahay ni Captain Reyes. Kauban ako. Wa say anak o nahibaw kong malipay ang iyang asawa kung tuwa ka puyo sa ila. Naasab sa NBI si Mrs. Reyes. Kauban pa sila. At least, sa bahay, may 24 hours protection ka. Bitaw, Mian, mas maayo dito. Pero pabantayan mo siya sa trabaho o sa pagpauli. Martin, ayaw ka pala ka. Buhaton ko ang tanan.
lang. Dili miyan. Kinahanglan nga ani ko hangtod nga masulbad ang tanan. Hangtod ka matibuok ang mga tipaka sa mga damgo kung nag-anam nagkatibuok. Pero nahadlok ko. Kiingnan ko na ikaw. Dili coincidence nga nagkaila kita. May mga dili kasagaran nga kusog nga nagtukmod ako. Arumuanin sa Isla Maria. Nabaw kong gusto sa kong mga ginikanan. Nga katagan og hustisya ang daghang kinabuhi nga naangin kanila. Nahadlok ko, Paulo. Nadluksan ko. Pero nahibaw ko. Mao na kini ang panahon aron mabuntog ang kangilan. Mudaog kita, miyan. Mudaog kita. Paulo, ay pagilap. Ano pagilap? Kinahanglan tabangan ko ni mo magkaikyas. Maliway ko. Hilom. Hilom, Paulo. Hilom. Gikapoy na ko. Gikapoy na ko. Dini, hindi ko matawa din eh. Dini sa pagkakasakisan. Shhh! Shhh! Ayaw pagsama, Paulo. Ayaw pagtingog. Salamat. Salamat. Murag nagkasabot ka. Salamat, mahilom ka. Ayaw na yun magtingog. Balitaan ninyo! Balitaan ninyo, Cardo! Kinahanglan mo saksakan mga susi! Dadaanan mo sa susi ng bata! Ginaw ko, si Cardo, siya ka lang nagpaingon yan eh. Matutulan kami. Makitaan ko ni Cardo. Cardo! Di akan na gani. Cardo, maluoy ka. Kung ikaw ang ginikanan sa bata, kung di mo siyang anak, masukot ka bang mamatay siya ang way nag-anan. Cardo! Cardo, nasbi mong mga kamot ng kinabuhi ni Paulo. Maluoy ka. Bay! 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 Mata bay! Bay! Bay, ito. Sicardo. Sicardo. Unsa? Unsa si Ricardo? Ha? Paulo? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.